dugha taon na sa yabuan nato sa mga bukog dito ng Andres Bermejo. Magsugod yun na dire. Anto dito. Pero ang tanding nakagawa sa tingali, pero ay, wala to din Nya, ang balde. Balde dito do. O tala. Diyan lang yung pinita. Ay, balde. Balde. Unsa balde plastic? Ambot. Sa katong klase ang balde ha eh. Basta kay balde man ko no. Wala ka kubaon sa tong balde ha. Ambot lang ha, kay wa man sila magisgot unsa tong balde ha. Basta kay ilang gingon. Balde man ko no. Lah, narabot yung mga bata ng uhag lata dire. Basta napil to nilag kuha. Bata, mo'y namunit. Oh, duham dokbok. Dira to ng uhag dapli na. Basta napil to nilag punit. Wa ka kabantay. Balde ilang gipunit. Wa. Mun. Na ako ni mga bata ko no, namunit og lata. Asa dapita? Pati din ako ng mga kuwan, taplin-taplin. Ya, nakapunit ikunog mga lata. Di adoon sa to natong gihabuan nato sa bukog ni Don Andres basig naa didto. Tana. Salamat kayo. Wala ka ba kung sa itsura tong baldiha kung plastic ba to putaw? Oo, lagi na yung nakaproblema na lagi. Hasta ganitong kandi, wata mahibaw kung sa saktong itsura to. Mayon ta to kung naay litrato kay may bawaan din nato kung usa yung mga itsura tong mga kanding ug balde. Mura tagbuwa nga ni nangita. Wata mahibaw kung sa atong ipangita. Ha? Sige ta pangita. Diyo kung sa balde atong kuwaon, balde paslingan. Munta ka ba unsa? Ikaw lay kuha ng balde sa silingan. Para mapriso ka. Oh, may bata yung munit ay. Kana na lang bata atong pangutanon kay maswito na sila kay tigpamunita naglata. Bitaw no? Tawag na. Hoy! Ikaw sa ka diha! Ikaw ba? Hoy! Ayaw, sagiti, tingali o yung madlok ka. Talawa ni daga na lang inoon. Dong! Dong, huwag sa dong! Dong! Hindi siya naman ko ako. Iba mo gisagitan doon. Dong! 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 Tumuko ka na! Ay! Pinapapaligiran yan namin! Ay, lagi sibuan. Ako lang mga tubang kay atlukan kayo ng naon mo. Dong! Ako'y tabanog, Dong. Ganahan ka? Oo. Ganahan ka mo na. Tulin kayo nga tabanog. Nga, taas kay tugot. Ganahan ka? Ha? Ganahan ka? Ah, sige ha. Ugma, akong datun diri kay dool naman ang amuha din eh. Ladoon ako, niya ako ihatag nimo ha. Ha? Dong, kita ka manglata man mo no? Oh, kaya may patimbang. Unya, wa ka makakitag balde? Wa. Kana bang balde nga hakutan ng tubig? Wa. Wa ka kita? Watong balde. Nasa mong kauban. Asam na yung kauban na kaya atong tuhugon. Ah, nalasag ka. Kalma lang ko doon sa bata na. Balde gidong. Oh, Dili ka bo. dili. Sure ka ha? Balde ha? Asa lagi? Ayaw lagi. Sama ka mon. Pasyo! Basta balde ha? Oh, Sige dong.
kriya ato pataka na matagpag kanding. Eh, Isang hindi magtuwa to nga kanding maghapon to. mao gani. Daot lang lagi. Mo nya magpataka na tagpag kanding na. Patay mapreso man kita ba? Ganda mo kag bunalsan. Para safety mo na. Okay. Alright. May liman ganyan mo bunalilin. Na mao lagi na. Kung nabunalan pa to nato makasagid ka. Hala! Uy, unsa ang pagtarong ba ano ma? Ang kanding na. Asa man na saman? Tarong ba? Naa lagi. Asa gani? Tarong. Aman. Awa, binuangan na lagi ta pagklaro, good. Naa lagi. Asa man dapit be? Moidlas ng kanding ug saba kay mo. Ay, kanang gikan man miss kaduldulan, sir. Na may daghang taon ngita dito sa kanding. Aron di na moidlas ang kanding ay mugsaba. Nahadlok magud miss may kalubihan, sir. Maong nagsaba-saba mi ba para mawaa mong kahadlok. Mao ba? Yan sa mong pauli na mo. Di pa sir. Maunto pa miss may sapa. Padayon mig pangita. Ikaw mo to si Helen? Floor. Floor? Ya. Ikaw mo Helen. Maayo kay ulos mo mga gwapa. Kato si Andoy, mo to'y laki ninyo. Ha? May gani kay nakadaginot pag-usa. Napagitay laki. Looy, sa mula kay nakapilapil mo pangitas kanding. Si Amparing, kapag po sa inyo. Oh, to ah. Musuri na ba ko to siya sa mga tao din sir? Mao ba? Ya, unsa man kuno mga balita iyang gidadin eh. Wa man. Bibisita raman ko sa siyang mga kaparintihan dire. Og mga higala. Buutan man sad ma'am. Ina dito sa tatay ninyo ha. Nga dito padugayon og istar siyang paring din eh. Ano man day, sir? Daghan gig nalipay nga ni Asya diri. Nya, panagsara pud ba na siya mo ari. Panagsara mi kita anak niya. Kada pista ra ba in taon na siya mo duaw diri. Pero maayo ra sad sir uy nga ni Asya diri kay para makahimamat sad siya sa mga tao ba. Yung sa may yung dugay og istar din eh. Wa pa may pista. Ay sagdi lang good sir. Daghan sa bitaw nagmang amigas ma'am diri. Dili. Kinahanglan niya di na magdugay og istar siyang paring din ni Pita. Wa mo kailas tinuray nga kinaiya na. Tibtiban na ba nagbabab, takal nagtabi, tingalig magubot ng mga tao din eh. Di sad siguro sir eh. May biyan ang tao si ma'am. Ah, kamu de tigkuha og buwak diri ha. Sa kandila. Ay, sige na lang. Good, ay na lang kung nagsaba. Good, unsa mong ka eh. Ay, paldi dong. Ay mo. Oo na. Mura na yung mukha dong? Oo. Ano yung lain? Ha? Wala may nakasuot sa lubot. Dong. Dong. Kanang Amo unta ning among ala niya. amo na ha. Ha? Wala naman niyo buwak ko. Di na ni magamit ninyo. Unya, gawas pa sab kung inyo ni patimbang, di ni dawaton kay lamay daghang simento. Ha? Pwede na? Amo na ni paliton. Sige. Okay na nimo. Okay ra. Ilista? Ha? Sure ka? Sige, to. Diba na? Sige. Kau pangaon sa mo kau. Isod. Nang buwak eh. Ibaliga ni ha. Mahalin pa na. Oh, sige.
Kauban ni Gut. Oo, naginigot. Yes! Mo gani? Mauna may utang ni Gut. Kauban ni ko.